sige na kung gihuna-una, gipamalandungan, dagang kayo namutana, if God is good, who is the source of everything good, why does He allow people to suffer? Ilabi na karon, no? Nga naman nga ang Dios maayo manunta, nga naman nga ang katawhan nagantos, no? So nindot kay na nga pangutana. Tinuod gyud po na nga God is good, no? Ang Dios maayo and He does not wish people to suffer. Mao gina mga igsoon, dili malipay ang Dios nga ang mga tao magantos. Ihagot ang gihimo, gihigugma gud niya. Pero unang giingon mga igsoon, God allows, no? God allows evil to happen so that at the end good will triumph, no? Good will triumph. Ang maayo maoy mo patigbabaw. So unsa may mensahe sa atong ebanghelyo karong Domingo ha, mga igsoon, nga diha sa sambingay gihisgutan sa Ginoo nga dunay maayong binhi gitanom, pero usa ka gabi ni ana dunay kaaway nga mitanom og sagbot. So natural nagdungan sila og tubo. Mga pagkadako na nakita na nga dunay diferensya, no? Naay mga sagbot, naapoy trigo. Muna namutanang sulugon, asa manigikan nga atong gipugas maayo mang binhi. Yan isugyot tugod sila sa tag-iya. Gusto ka bang pangibto nato ang mga sagbot? Natural kun ang imuhang panglantaw mga igsuon kaayuhan ra gyud. Musugod gyud unta tong tag-iya, no? Pero do naman pud siya mayong una nga ayaw pasagdi lang ang sagbot magdungag tubo sa maayong binhi sa trigo. Maabot na higayon nga harvest time, pangibto ng mga sagbot og ilabay, sunugon, ilabay, no? Og lainon ang trigo. Tulukibon kayo mga igsuon kay sa pangumagod kining labi na sa Israel, kining sagbot o kining trigo magdungan ganin sa nagtubo. Doon ay tendensiya ng ilang mga gamot dito sa ubos nagkalikos ba? Nagkalikos yung gamot so that kung imong ibton ang sagbot, maapil pud kaibot ang trigo. Mo ni ang wisdom sa tag-iya nga ayaw sa kay sa pagpangibot unya nimo og sagbot, maibot ang trigo. Unsay may ipasabot ani mga igsuon, God is patient with us sinners. Makasala ta, dunay kaayo nato, dunay poy dili maayo diha nato. Ato ginang dawaton mga igsuon, wala koy tawo nga perfect, everything maayo niya. Bisan kami apil na niya na dunay koy sagbot nato, no? The good and the evil, no? Bisag asa naagyon na. But ang Dios dili buot nga malaglag ta, dili sa musgar dayon nato, tagaan ta niya higayon nga mobalik niya, mao bitaw na ingon sa pasagdi lang, tagaig chance. Mao po ni iya sa mga makasala nato, mga kasala gitagaan tag chance sa Ginoo nga basig mubalik ni usa ka higayon ini maghinulso siya mga sala, mubalik ni nako ug dako na kong kalipay. Kay sa ako nang ingon, dili malipay ang Dios ng iyang katawhan, iyang ginama malaglag, no? Malaglag mo nang the right words ani mga igsuon kining patient and tolerant, no? God is patient and tolerant natong mga makasala. Mapabsanon siyang magpaabot kanusa ta mo balik, maghinusol og magbag-o og magkinabuhi subay sa iyang kasuguan og kabubuton. Tolerant, pasagdan ta, mura bag tolerant. Pareho sa imong anak, usahay dunay mga anak ninyo nga pasaway man eh. So be tolerant, no? So pasagdi lang sa, pero i-exercise ang imuhang
different disciplines. Kung dili mo isalikway, do not reject, no? Kay one day, he might change. So mao po ni ang pagtagad sa Ginoo nato, no? Kining ebanghelyo ha karon nga kitang tanan dunay good and evil, but the Lord is patient with us, no? Mapabsanon sa nato nga nagpaabot. He is tolerant, pero dili nato abusahan ang kaayo sa Dios. Kung gusto tang mag-usab, now na. Karon dayon, ayaw paabot sa kanusa pa, no? Kung naana po ilaing virus ta mag-usab, no? So mo na para nako ang hagit, no? The best thing to do sa atong ebanghelyo karon nga we admit that in us there is good and evil. Pero maayo kita mga igsoon, basically man is good. Maayo kita galing kay mo nang giingon sa ebanghelyo, dunay daotan, dunay kaaway nga may tanom og sagbot. Ug tinuod gyud po na sa Satanas. Ni tanom og sagbot dinhi usahay sa kasing-kasing. No, kanang kasing-kasing nato gitamnan ni Satanas og sagbot sama pananglitan sa atohang pagkamasinahon, sa atong anger, no? Kaligot-got, no? Kalagot. Moning mga sagbot nga itanom ni Satanas sa atong kasing-kasing. But the Lord is patient. Nga kining maong gitanom ni Satanas, mabot ang higayon nga mawala kini o kita mahimong trigo alang sa Dios. Unsa may trigo? Mga maayo nga mga anak sa Dios, maalagaron, mahigugmaon. So harvest time mo na'y pagpaningil, no? Pagpaningil. So while harvest time is still far, layo pa, padayon ta mga igsoon for conversion. Ang sagbot dili man mahimong trigo, pero ang sagbot mahimong mawala hinay-hinay ug ang magpabilin ang trigo. Mao na atong gilauman sa atong ugalingon. Before harvest time, pulos trigo ang anaa kanato before the Lord. Hinaut paunta, no? With the grace of God, sa panabang sa mga Labirin Maria, sa mga santos nga patrona Santa Catalina de Alejandria, mahimong tanan trigo anaas tong kasing-kasing, anaas atong tagsa sa kinabuhi aron sa katapusan ibutang kita sa kamalig, dili aron sunugon, ibutang kita sa kamalig sa Dios ngayang giandam alang kanato. Amen. Manino kita atong ipanayag ang ato ang pagtuo isip Kristiyano sa Katoliko diha sa Pangingon. Nagatuo kami sa Kadios nga mahan